Sugod na sila trabaho diri guys. Murag traffic na po ni dire. Inig ugma. Traffic na po na diri, ugma na po. Sugda na po nila trabaho diri kalsada diri sa Kalawis, sa Babag. Sa Babag nga kalsada guys, oh. Grabing pagka-trapika ra ba diring buntag. Gisugda nagtrabaho guys. Naganda nga po sa traffic ani kaugma. Gulping trapika gini diri ugma guys, oh. Mapay makagi mga sakyanan, mga motor pa. Ay nako, uli na ta. Nara, gisugda na nilang trabaho diri kaugmaan eh. Perti na punta ka traffic ani. Sayo na lang gid mo gid mga pasahero. Mga pasahero sa Maxim ugma, sayo lang mo gunna da kay medyo matraffic kita diri sa pita, oh. Kani mga taga Babag, yung taga Cordoba nga moagi diri sa Babag paingon sa merkado Lapu-Lapu. Sayo na lang mo magunad kay panigurado man gid. Machanggong man gid diri dapita kay sa man pagkaunsaan nga mapam ni mahuman diri kasada diri. Oh, alas 9 na, hapit na alas 10, pero ang traffic abot pag traffic diri, oh. Padong dito sa Babag High School. Abot kan hulaw ang traffic. Uli na ko. Ugma na po ta mo ratsada.